Undang na gyud ang ulan. Intaha na ron kay murag magkatrabaho na taan eh. Ding! Very good. Saan naman po pa? Pagpalit sa dito kuan be. Ila. Ate gaga mo. Pagpalit dito ice. Nya kwitsaw. O bugas. O kani bitsin asin. Ya asukar, tuyo, mantika, bombay ahos, munggo, sabon, kapigas. Pagpalit dito ha, pagdugay ha. Kay napakoy buhaton ba? Yati ka pa plana po na oy. Namuguro kay plana sa kuha. Yati ni bata ah. Ano mag nakahiring sa mong plano? Ay say kuang-kuan dia. Pataka ra ka. Lakaw na. Magdali ba? Bibi ang kwarta. Ikaw man ba gamaya po na ni di ka igo. Bajita. Man mo goy utok. Bajita ba? Asin, bitsin, asukar, toyo, mantika, bombay, ahos, munggo, sabon, kapigas. Dagkuan lang. Tag 5 centavos lang. Ina, tag 5 centavos lang kate. Wala man na inana diri ka. Wala ingon na lagi na lakaw na. Ay, salamat. Masulba di gid akong problema karon makakira-kira gusto kong asawa ani. Taha gamay kay nalipat na. Be! Dali ra gud. Unsa naman pod? Ah, si ading ba ipapalit na ko dito kuan partikulana. Dugay pa man to. Magkon sa to, nana sa to matay. Taod-taod din kit bawa pataka. Tirada. Salamat. Tara na maganahan ta kay murag daghan na po kay ni pundo ba? Sige, tara. Salamat sa lugar na. Yate banto gisugo ko papa. Nanay plano ka mama di ay. Pagtinirahay na po to ba? Pinakisa jud mo pa uy. Banto gisugo ko nimo. Palikon be. Rizay pagdisturbo uy. Kasabaan ka dira. Ay kasabaan uy. Ilong kuya. Tro pagambad lungon. Kita ka na. Ano sa naman ni nasuko noon ka? Ay suko uy. Unsa ba di masuko ana? Nag-iingat mo papa. O ka na lang pud. Kapariya ra mo papa. Agto na ko diri. Yate naglambing jud oh. Uy sana all. Bantay lang mamahana ka. Medyo ka ka-score mama karon. Ila de ko nimo ha. May magsasap ko kay para humot ba? Hindi sa ka. Nya. Mo balik din to. Labot ka dayon ani. Dugay ala dito. Sa mukon be. Mana? Paun sa kana. Nah, yati ka din. Disturbuhan ni mo oy. Di pa gisugo man ka wa di ka dito. Yate ka ba uwang di kay ikabuhe? Magtungag pa ka. Yate undangan na ninyo. Usamot tagalisudan eh. Yatay padlungunan dyan ninyong duwa oy. Ulakaw na kami. Prince, disturbuhan ni Rizzoy. Lugari po sila. Ay lugaron oy. Unya, kung maglisod ta, muapil ka buhay. Aw dili oy. Aw, naaram nila. Di magugang palugar good. Aw dili oy. Yati ka kuya mo tubag-tubag pamangka. Aw ako may magulang oy. Aw magulang oy. Ay mo tubag jud ka ha. Ulon be. So kuya, mulaban ka. Nasa tama. Nasa buot ka kuya. Aw sorry oy. Nagpariya ram tanan. High blood po ni mo ding oy. Ay high blood oy. High blood ako kuya. Sa mga tao ay utok. Labi na si papa ug mama. Makasapot.